Kini atong nasinatian karon ba? Kini bitaw nga kalisod sa Pilipinas. Dili na gid normal mga kaigsoon. Lisod kayo. Nakita nato nga bisan pa man nga minus kayo ang trabaho, wala kayo'y mga programa sa gobyerno nga makatabang sa kining kapobre bitaw nato. Munang daghan kayo atong nga mga kaigsunan ang naglisod ni ining mga panahon na. Ilabi na kay kining nahitabo sa atong gobyerno karon bitaw, usay ma-stress ta. Dili nang tatamog mag-apil-apil ba. Kaya kapoy na kayo pero di magid malikayan. Makakomento mangitag mga pagsaway ngadto na sa gobyerno. Sao man lagi nga taxpayer man ta. Gabayad man ta gabuhis. Siguro kung ang atong gobyerno tarungon na nila pag dumala bitaw ang atong kining kwarta. Hayay siguro ang mga Pilipino karon.